Oh, hello. Hello, so you're... Hey guys! Woo! So guys, welcome to another video. Roll the intro. So ano nga video guys, atong tanawon og unsa gyud ang kinabuhi sa usa ka tourist driver diri sa Bohol. So, okay, start na video. 3, 2, 1, start! Hey guys, welcome to another video. So, karon tudon ta ning Susan's Kilawin. Okay, palit diri og. So, na to sa lunch. Sa kasi charon. May Bicol Express no. Usapon. So, nakapayat na sa atong sudan. And every time nga palit ko kuan guys, lunch na mga sudan. Dire ko palit sa Susan's Kilawin. Eh, la sudan dire mahal pero sakto ra. Lami siya, lami. Okay, so drive sa ta. Grabe din kainit aning Bohol ba. Okay guys, so nabot na sa balay. Karon mga sa tong lunch. Ma, ibetan mo na og paliud to. Okay, so ako na lang mahukad guys, kaya naman sa mahukad. Busog ko man sila. So muna, na-set up na ito ang atong kuhan mga sudan. May adobong baboy, natay beef steak, chicharon o Bicol Express. Then muna na itong after sa kuhan, after sa lunch mo itong kanon. Busog ko man sila, so ako sa limo kaon. So karon guys, maglabas ata. Kaya aron, kita maghubo. Diba? Kaya lain man sa maghubo ta para sa eskwelahan. So dapat tatay sulubon niya sapot. So kani ato ni dadoon sa okay na. Nanang labunon sa balde. Karon ato sa ning kuskuson. So walang waswas ko guys. Sige ko guan refill og tubig sa washing. Yan ang washing. Butan sa drain. So ang tubig na sig balik-balik ani. It's like 2 minutes na. Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Pagkang muka. So, mo to guys, no man og laba ang mga labunon niyo, mga uniform, mga lain-lain ng mga salina. Pero yes. Ano jud ko sulubon og ba? Okay, kaya mong kuan guys. Karon nga day is wash day. And karon guys, nata sa pier guys kay magsundo ta og guest kay every weekend or dili pod kalingaw, dili pod every weekend. Mag-drive ko, tour guys. Kay as ako tabang-tabang po sa mga family po para makapalit og bugas. Nako ni pantalan guys kay maghuwat ko sa guest kay 9 AM day ang ilang kuan sa kukurilo. Kay 9 AM ang kuan guys, ang arrival sa kuan Ocean Jet. So dire ko pabot din kani ako guys day karon guys Chinese ni sila. No. Kabasa mo guys. Ang pagbasa ni yung Uzawa. Likaning kon guys, drive ako sa sideline sa dinaho kay kuan kung way klase din ako lakaw. Wala mag-drive ko din makasapi na sad ko para kuan ba. Makakuan sa para nako ipangbayad og tuition bitaw. So kaning kuan ni guys, kaning tour guys, 3 spots na siya, 3 spots basta kay tar share. More on kaning guys, more feel ako batanon kay basta batanon mo guys. Hilig guys lang adventure. More on mga rides sa nila karon. Ang oras kay 8:42. So kaning mga sakyanan na iluyon ako guys kani
tour na sila tanan, nagbuhat na sila og mga guest. Then kung mag-tour ka guys, dapat prepared ka always. So karon mo do sa CR kay kahiyon ko. Eh lisod sa dogwan ato pa ka mangi sa kuan laing lugar nya. Magsakit na lang imong kuan which is makadaot pa sad na. Guys, manatag pangihi. So as a tourist driver guys, dapat ikaw yung mas una maghuwat kaysa sa guest. Dapat di pa auto ni mo ang guest. As do you be, part? Oh, hello. Hello, so you're his guest? Okay. Okay guys, so ang first spot kay ang BOHOL Python. Hala. Python. So, dire makita ang mga halas-halas. So, kami mga driver, hindi siya maglibot-libot nga to. Pula na mga racing sud-sud to, so dire mag-sunbase. So, sa dinyo guys ang pinakataas nga snake sa una, pinakataas o pinakadako nga snake sa una diri sa Pilipinas. Ito ang bukog ni Prode. So naata sa tertiary conservation area. So diri sa kuan guys. Kung magatud ko guys, prefer ko magatud diri sa tertiary sanctuary sa Coringa kay dili crowded compared sa Lobok. Sa public driver guys, dapat pinagduro kag panood ko kay kumapas mo. Kadi sa tanang oras ang guys, kibrahan ka ulan. So guys, wala ko ga-expect nga pakaon na yung kapis sa guys, gipaitan ko nilang pansit. Usa pa jud ka bawal ha. Yeah. Daghan makabusog na ko nakakaon ako at bang niya. So ako na lang nagkaon ko gamay, then akong gipaputos na lang. So dira ang kuan. Dira ang pansit guys nata sa Butterfly Dome. Kami mga driver guys, diri may sigsanbay. Ayan na. Pero diri kay hangin ba bugnaw. So karon guys, nata sa zipline sa Lobok. So balik kaning kuan guys sa Lobok guys. Ang ubos aning zipline is ang Lobok River. Dire. Somewhere here kani siya. Ubusan na mo na ang Lobok River. Then mo ni ang cable car. Then ang zipline kay nare. So layo rin siya. It's like almost half kilometer mo siya nagalayo. And guys, nara sa Alona. Pag sold ako ni Alona guys, ay ibayaran niya 100 pesos. Or paano siya? Consumable siya, 100 pesos worth. So naka-decide ko guys, okay, ito yung ano, crispy. Ano crispy? 150. Okay, so napalit ako ng crispy guys for 150 pesos. Si Quinta raw gidugang kay ang guest na ibayad sa consumable. So makaduwa tag crispy. 1, 2. Excuse me, can I take a picture? Picture. 1, 2, 3. Okay. Thank you. Bye. So, mana ang tour guys. Then diri sa tama ng vlog for this week. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe below. And shout out day guys sa Hongguan viewer ning vlog si Kuan April last of mine daw. I-follow sa ko niyo sa Instagram guys. I-search niyo at Ray Sepe. Peace guys. Wah!
Salamat sa rings, Jin. I will only see you, babe.